Ito sa entrance. Sige lang. Ako na akong bulak pa. Isa ko pangulak ba? Ako na mga mga bato. Tagas na po niya siya. Hapit kayo kapita o. Ako na po kayo sa bulak ba eh. Ay, kamindot sa ako mga bulak. Ay, wapo kinitanahon sa mga bisita nila, mga rin na po mga video-videoan eh. Dalang na. Ayan, kung mga pambin. Yan, hindi lagi na matarong na nila kita. Ini, salbot. Masalamat kayo. Murag successful kaya kung gihimo nga overview ba. Sa entrance may sila na yung sulot. Hala, wala man ko pag entrance oy, nindot unta kayo view. Oh, asa makakang? Pwede mo sulod ko, wala mangod ko entrance. Nah, bawal ba mo sulod ring yung entrance no? Nagod ko, lako na bitaw isa. Okay, kay ikaw na makaisa, libuhon ta ka, kaya napakuya tuon sa ubos. Salamat, Col. Hala, ninduta diriya, oy. Karon nakasulod na ko. Tawgo na ko akong magkauban, be. Ali na mo! O sige, muanahan nami, trabay. Yahoo words! Duta, diri kang uy! Good shit, kiba! Basta ako'y mag-diskarte, utok na perme. Asa man tani kang? Ito ta sa unahan, ay gwapo kayo view. Awal, sinduta, diri kang uy! Pag-picture dayon mo, basi maabot na itong tag-iya. Sasarap itong bata, tanawon ako, be. Uy, ingon siya Raisa, naman lagi kauban. Tinaisahan ko ni bataan, ha? Kang, picturing ko, Kang! Hoy! Nakon sa mga dre! Huwag mo niya agad entrance ba? Patay kang ang tag-iya! Nadugay, magod kayo mo mga-picture, tanawan na na'y tag-iya. Na, dagan ta! Hoy, ang entrance dito, pabalik!